Mga ka-idol, naluto na mga ka-idol o ang giluto ni Girande. Mga idol. Puso sa saging mga ka-idol ba niya? Kinilaw. Wow, mao na Girande boy. Mao na luto na mong puso. O kalami ani Katong mga ginina ka-idol. kung Trabaho trabaho ganina. ganina ba? Puso saging, lami kayo. Kinilaw na siya layo mga ka-idol. taglungsod. Nya sana. Sili akong butang sili mga idol kay butangan og sili ni aron halang ba? Girande mga ka-idol para lami pod halang. Yung butangan ra nagsuka. Suka. Nya gitimplahan. Napoy mga lamas na. Mm. Ang sagol na lamas kanang kuan si Boys Bombay o Gloya. Oh, lami kay na di ay kay nami nga lamas. Limonsito, na po na limonsito mga ka-idol. Na natabunan lang ang mga lamas. Tabunan. Nas ilalom nya lami kay na ang mga taga-bukid. Katong yung nakapuyog bukid. Ang mga nakarelate. Katong nakapuyog bukid. Libre ng sudan. Libre na idol basta lay lungsod. Basta lay lungsod, lami kayo. Magsuro-suro lang tayong kalibunan. Kita jud sudan. Kita jud sudan. Basta magkoge lang gyud. Kay nara mas palibot ang mga sudan.